Nakagawas na sa bilangguan ang 68 anyos nga lolo nga napriso sukad ni adtong Huwebes sa miaging semana tungod lang sa iyang pagtukar og silindron sa downtown area ning Dakbayan sa Sugbo aron makakwarta ug makapalit og pagkaon alang sa iyang apo. Tanaw nato ang emosyonal nga panagkita sa apuhan ug sa iyahang 3 anyos nga apo sa report ni Alan Domingo. Pagmahal ka, lolo. Dili matukib ang gibating kalipay ni Lolo Ireneo dihang nahalog niya pagbalik ang iyang pinanggang apo. Dulot sa kasing-kasing ang iyang kugma sa bata nga iyahang gitugtugan gani sa iyang silindron samtang hugot nga nagakos nini. Uwahin na nakita ang bata ni Anto Mayo 7 sa wa pa siya madakpi sa mga sakop sa Cebu City Anti-Mendicancy Office. Kinitungod kay nagtukar sa iyang silindron ang apuhan sa kulon aron makapalit og pagkaon sa bata. Human sa pipila ka adlaw nga pagkatanggong sa bilangguan, sukad Mayo 7, nakagawas na si Lolo Ireneo karong adlaw, Mayo 14. Kini human gitugutan sa Municipal Trial Court in Cities ang giduso sa akusado nga application for release in cognizance. Walay gipangayo nga piyansa ang korte sa tiguang apan gikinahanglan kini nga mopatim-aw alang sa preliminary conference sa Hunyo 22 nining tuiga. Si Konsehal John Alcover, ang chairman sa Committee on Senior Citizens ug ang iyang chief of staff nga si Chito Aragon ang nagsilbi nga caretaker ni Tatay Ireneo aron masiguro nga motunga kini sa gikidakdang appearance sa hukmanan. O sa may kasulti ni mo kuno, si kasulti ni mo. Nahalaan ko ba itambay ni Bantay akong apo. Excited na kasi mong apo. Dilipay na ka, gagawas ka. Sarap Gagawas ka, lipay na ka. Korte, tungkol sa kagamay ra sa kaso, in fact, kung tanaw na tungkol sa pwede na siya manglimpyo, pwede na siya community service. So naluoy ang huwis, wala na lang niya papiyansaha, supposedly 3,000. Wala na lang niya papiyansaha, pero iyang gi-recommend or gipaubos niya for summary procedure. Doon ako resolution na gigi-file nga ipatawag na lang ko itong sisikamo personnel para ma-identify niya kay yung aligasyon manggod nga doon ay pagdagmal manggod ba. So dili ta na pasagdan tingali ang aligasyon kay kung tinuod na doon ay mga abogado nang ning offer og serbisyo ipakiha ginako. Samtang ibalik sa Carbon Police Station si Lolo Ireneo diin giproseso sab ang hingpit niya kagawasan. Human ini na namilit siya sa iyang mga cellmate sulod sa pipila ka adlaw o gitugtugan usab niya sa iyang huni sa silindron. Sa katapusan, nakagawas na gyud si Tatay Ireneo isip iyang panamilit sa iyahang mga kakusa sulod sa pipila ka adlaw niyang pagkatanggong diri sa detention cell, iyahang gitugtugan sa iyahang huni sa harmonika. Gisugat usab siya sa iyahang kabanay nga mapay pagkakita kaniya human sa napulo ka tuig. Nasayra niya ang nahitabo sa tigwang pinaagi sa Balitang Bisdak. Mipasali kini nga sila ang moabag sa pag-atiman ni Lolo Ireneo. Ato ka sa imong tiya Mila. Ha? Pwede? Para ma-monitor ka. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.